Proverbs chapter 28, kung nana sa amen. Tanang manindog paleo para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Proverbs 28, verse number 21. Proverbs chapter 28, verse number 21. To have respect of persons is not good. For a piece of bread that man will transgress. I'm going to adjust the translation a little bit into the sign. Aron masakto. Ang pagpalabi sa mga tao dili maayo kay alang sa usa ka piraso, or we could also add the word lang aron mas klaro. Kay alang sa usa lang ka piraso sa tinapay kana nga tao mulapas. Sa diya nagsugod ko nagandam nini nga mensahe, abi na ko magwalik ko sa second half sa verse. Alang sa usa ka piraso kana sa tinapay kana nga tao mulapas, tayo ng Diyos nag-change sa akong padulngan, and I'm preaching on the first half of the verse. So the title of the message tonight is To Have Respect of Persons is Not Good. Ang pagpalabi sa mga tao dili maayo. What does that mean? I've preached on it a few times, but I've never been happy with my full explanation. I think tonight's going to be more complete. I want to preach on that. To have respect of persons is not good. Magampo na ta. Ayun ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Dearly Father, would you please bless the message right now? Would you fill me with your spirit as I preach? Would you empower me, Lord? Help me to help our people. Would you make the truth very clear? Lord, would you please fill me, use me, help me to help our church, God. We need you, Lord, tonight. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. Kinsa dere kabalo sa ngalan Muhammad Ali. Who was Muhammad Ali? Boxer. Siya usa sa I don't know what the right word is, but he was one of the best. Natawa siya sa 1942, namatay siya sa 2016. Ug si Muhammad Ali, dili siya uska Diyos nung nga tao. He was not a good role model. He was a very wicked, proud man, very proud man. Ang rason niya ngalan Muhammad kay nagapil siya sa religious group gitawag the Nation of Islam or Black Muslims. Sila nagtawag sa ilang kauliang mga Muslim pero dili sila Muslim. The Nation of Islam was really ang ilang foundation doctrine was they hated white people. Kana gyud. Basta lang nagdumot ka sa mga puti, makapil ka sa ilang religion. And the Black Muslim nation, I know some of them. I've told you some of the stories. Sila naghulga kanako. And but anyway, he was not a good man. However, one time he made a statement that was very wise. At least ang mga tao magsulti nga siya ang nagsulti ni ini. Maalamon ang iyang pamahayag, I'm sorry. Here's what he said in English. By the way, my message is about 95% English tonight, pero dili taas kayo, so I don't think the message will be long. Basta lang kamo murag friendly, samtang magwali ko, smile. Sa araw magato ko nga, ganahan ka sa mensahe, kay kung magmukot ka, ang katason sa mensahe mag-ana. Alright? So, here we go. Here's the statement. He said, I never trust someone who is nice to me but rude to the waitress. Sapta niyo ka na? He said, di gyud ko musalig sa tao nga maayo kaayo nganhi kanako. Pero dili nga to sa waitress nga nagtabang na to sa restaurant. He was not a good man, but he understood something about respecting persons. Ang iyang gisulti maong sakto gayud nga ilustrasyon ni ini nga topic sa mensahe karon, what the Bible calls having respect
of persons. In Visayan, pagpalabi sa mga tao. Now, I preached a few weeks ago on a Sunday morning, kitang tanan na mga favorites. Ang akong favorites, ang akong pamilya, sunod akong church. That's the way. Everybody has favorites. And God has favorites. So what does it mean when the Bible says, ang God is no respecter of persons? Dayon kanagi translate, ang Diyos walay pagpalabi sa mga tao. So more like it seems like he's saying, God has no favorites, but the Bible is very clear. Ang Diyos na'y pabor sa special nga pabor alang sa laing-laing tao, dalitanan. Favor is where we get our word favorite. Kinsa imong gipabor, imong favorite. So what does it mean? It's a little more confusing in Visayan because it has to be translated as palabi, and that means favorite. So what does it mean when God says He is not a respecter of person? Here we go. Here's what it means when we say respecter of persons. Are you ready? It means you treat people differently based on their financial or social status. Lahi ang imong pagtrato sa lain-laing tao ug ang imong decision unsa ang pagtrato sa tao gibase sa ilang financial kahimtang or social nga kahimtang. So, mayo kayo ka ngadto sa tao nga taas ug dili kayo ngadto sa tao nga ubos. Kung dato, respectful kayo. Kung dili, magbaliwala. That is the meaning when you read in the Bible to have respect of persons. That's what it means. It doesn't mean you don't have favorites. Everyone has favorites, and it's not sin. I'm sorry. I like Mom Ruth more than all of you. She's my favorite. Is that wrong? Siyempre dili. Marriage is choosing your favorite and deciding to stay with them forever. Or until you kill them. Hangtod ikaw mo patay nila, dayon dili na. The Bible says, till death do us part. It doesn't say, I'm sorry, I thought the Bible doesn't say that. Our wedding vows say that. It doesn't say how they're going to die. So I'm just saying, I'm just kidding. Good night, y'all. And here we go. When the Bible says, God is not a respecter of persons, it means He doesn't treat us differently based on our money or our position in society. Ang respeto sa Diyos ngadto sa tao. And the Bible is very clear. God respects some people and not others. Ang Diyos na respeto ngadto sa sakripisyo ni Abel, pero dili ngadto sa sakripisyo ni Cain, right? Pero kana nga respeto dili gayud basehon sa atong kwarta o ang atong katungdanan sa society. God does not respect the businessman more than He respects the driver. Ang Ginoo wala dili mas dako ang respeto para sa amo kaysa trabahante. God is not a respecter of persons. God has favorites, but it's always based on the heart of the person, not on their position in life. Panaglitan, kung naay tao nga dato, na siya'y kwarta, ang Diyos ang mihatag kaniya sa kwarta. Kung naay tao nga naay katungdanan sa autoridad, kinsa mihatag kaniya, kinsang mag-promote, ang Diyos mismo. So God doesn't base His favor on who we are or what we have. That is the meaning of respecter of persons. I'm going to follow my outline. Sa atong text verse karon, si Solomon naghimo sa statement, to have respect of persons is not good. Now, syempre, wala siya nag-istorya dire kabahin sa angay nga respeto nga to sa mga tao nga ang Diyos nagbutang sa autoridad ibabaw kanato. The Bible is very clear. God expects us to give proper respect to those in authority. Go with me to Romans chapter 13 and verse 1.
Romans chapter 13 and verse number 1. We won't read all of it. We'll read verse 1, 2, and then one verse a little further down. Romans chapter 13, verse 1. Kung nanas, amen. Let every soul be subject unto the higher powers. For there is no power but of God. The powers that be are ordained of God. Whosoever therefore resisteth the power, resisteth the ordinance of God, and they that resist shall receive to themselves damnation. That word damnation is condemnation. It means judgment. Sentensya is what it means. Ikaw sentensyahan. You'll be punished is what it's talking about. Let me read that in Visayan. That word gahom. I want to see how they translate it. Yep, sakto gyud. Kagamhanan. Government. That is what power means in these verses. Tugote, ang matagkalag magpasakop ngato sa mas taas nga mga kagamhanan. Kay walay kagamhanan kung dili iya sa Diyos, o ang mga kagamhanan nga anaa mga tinudlo sa Diyos. You understand the word tinudlo there? It means God assigned them. It's the English word. What's the appoint? Is it appointed? Ordained. Ordinahan sometimes. Tinudlo. Because tudlo is point or teach, right? So, if I say, AJ, ikaw ang gipilit nako, ay siya ang tinudlo nako alang sa katungdanan. So that is the Bible word ordained. In Visayan, we use tudlo, usahay, para sa ordain or gi-assign. So God says, ang mga tao, diya sa government, gi-assign sa Ginoo. Do you know what that means? We vote, and God still chooses. Do you know what that means? If we want better government officials, we should pray more and live righteously, because God could change the hearts of the voters. Ang Diyos makalihok gawas sa voters or pinaagi sa voters. God can do anything He wants, but even in a democracy, bisan kita makaboto, syempre ako dili pwede kay Amerikano ko, pero bisan kamo makaboto, ang Diyos mag-promote, ang Diyos magpaubos. We got an election coming. When is it? I can't wait till it's over. I hate politics. And has anybody... Never mind. No. I'm sorry. Just some of the people, it says Team Guapo. And you look on the picture and you think, shouldn't it be Team Tambok? Kana good. Listen to me. God expects us to follow the laws of the government. That means you should get a driver's license if you want to drive. The powers that be are ordained of God. Kung naay checkpoint ang mga Kristohanon, dili angay nga ang Kristohanon kinahanglan magpadaplan uban sa tanan lain taon nagsupak sa balaod. You say, mahal kayo ang lisensya, pastor. The powers that be are ordained of God. Pastor, 15K ang lisensya karon. Pasing kinahanglan magtuloy sa bangko. Pero no, ayaw. Mapriso ko po nagtulo sa mga membro magtuloy sa bangko. Wala ko nagtabang, nagsuggest na lang. That means when they say wear a helmet, you should wear a helmet. I hated helmets in the Dumaguete. Nagtumog ko. Dali makadungog. Naisakyanan mo bot, dali ka makadungog. Hangtod, dali manggod. I like not having a helmet. I can't talk. Anad yun ko karon. Pero sa una, di ko ganahan. Pero kinala mag-helmet. Kaya nga naman, kanang balaod sa Pilipinas. Dali ko mag-uyon sa daghang rules dito sa jail. Pero unsay benepisyo kung magsulay ko magsupak sa rules sa jail. Unsay resulta, ipagawas tao at dili na makatabang sa tao. The powers that be are ordained of God. Busa, verse 2. Busa, si bisan kinsa nga nagasukol sa kagamhanan,
nagasukol sa mga ordinansa sa Dios. Ug sila nga nagsukol magdawa ngadto sa ilang mga kaugalingon og hukom sa silot. God expects us to follow authority. God is not an anarchist. God does not believe in, dali kinahanglan sa government, kinahanglan gyud. Kung ikaw mo kita sa nasod nga walay government, mukatong ka, importante kayo ang pulisya. Kaya kung walay pulisya, kinsa mag-control sa nasod? Ang mga gang. Skip down to verse 7. Romans 13, verse 7. Render therefore to all their dues. The word due is not himo, not do. It means kananga angay sa tao. Ngadto kaniya. Render therefore to all their dues. Tribute to whom tribute is due. Custom to whom custom. Fear to whom fear. Honor to whom honor. Busay hatag sa tanan ang angay kanila or kana nga angay kanila. Buhis ngato sa kangkinsa ang buhis ng nahiangay ang tanan tao nga dili mo hatag sa OR naglikay sa buhis. Ang Kristohanon dili mag-ingana sama niyana. God says, pay your taxes. Buhis, ngato sa kangkinsa ang buhis, nahiangay. He's saying, give your tax. Bayronon, ngato sa kangkinsa ang bayronon. Kahadlok, ngato sa kangkinsa ang kahadlok. Pasidungog, ngato sa kangkinsa ang pasidungog. Meaning, angay alang kaniya, ngato kanila. But I want you to notice the last week. Pasidungog, honor, respeto. God says, if there's someone in authority, you should respect it. Respect the person in the position. Bisan maot ang batasan sa tao nga naay katungdanan, ang katungdanan angay sa atong respeto gihapon. I am very happy that President Trump is the president in America. I was not happy when Joe Biden was the president in America. He did horrible, wicked, ungodly things. Si Joe Biden nagsuporta sa tanan butang nga nagsupak sa pulong sa Diyos. Pero sa dihang si Joe Biden ang president, kinahanglan kong magrespeto kaniya gihapon. Kining mga tao mag-istorya diya sa radio, mag-yaw-yaw, sa English, they rail against the government. Buang gayon nga! Be careful. Be careful. God says give respect to those who have authority. Bisan dali ka mag-uyon sa ilang mga decision, God gave them their authority. Kung ang Diyos, I just said that. Bisan ng tao, dili matarong sa iyang kaugalingong kinabuhi. Kung anaa siya sa katungdangan sa autoridad, ibabaw ka nato, ang Diyos magdahong gihapon nga kita magrespeto kanila o ilalom sa ilang autoridad. That's not popular in the Philippines, but it's true. Just for the record, it's not popular in America either. In America, we have speed signs everywhere. Speed limit signs, dali common kayo mga speed limit. Dito sa US, na speed limit. Ako'y daghang kaila, mga Kristohanom, they say, oh, it's just a suggestion. No, it's a law. Balaod. Ug ang Diyos ang nagbutang sa tao diha sa autoridad na maka-enforce sa balaod. Now, all of that was just to prove the point. When the Bible says to have respect of persons is not good, ang Diyos wala nagtuyo nga kita maghuno-huna, ha! Dili ko kinang magrespeto ni bisan kinsa. That is not what it means. Give honor to whom honor is due. So what does it mean? I've already half explained it. Let's go back to Proverbs 28 again. 28 verse 21. Proverbs 28 verse 21. Proverbs 28 verse 21. Kunana say amen. To have respect of persons is not good. For a piece of bread, for a piece of bread,
that man will transgress. Ang pagpalabi sa mga tao dili maayo. Siyempre, kabaluta nga walay pagsupak, walay verse sa Biblia, magsupak sa laing verse sa Biblia. So when God says, don't respect persons, wala siya nagsupak sa yung sugo nga maghatag og respeto. He's not talking about that. When Solomon said, respect persons, he was saying, don't treat people different based on their money. Based on their status in society. Kini nga tao, teacher siya, so mag-story ko kaniya nga, respectful kayo, pero kini nga tao diri, mechanical na lang, so dili kinahanglan, pwede ko magyaw-yaw kaniya. That's called respecting persons. Am I making sense? James gives us a perfect illustration to help us understand this subject. Go with me to James chapter number 2. Aron mas klaro atong pagsabot, kabahin sa pagpalabi sa mga tao. Pagtrato sa tao sumala sa ilang kwarta o ilang kahimtang. James chapter number 2 and verse number 1. Kunana sa amen. I'll give you another second. It's in the Old Testament. New Testament, do sa katapusan sa Bible. Kung mabot ka sa Revelation, kinala magatras gamay. Revelation, actually you have to go back about 8 books, don't you? Yeah. Not 8. 6. Jude, 1st, 2nd Peter, 1st, 2nd, 3rd John. Something like that. James, chapter number 2. Kunana sa amen. My brethren, have not the faith of our Lord Jesus Christ, the Lord of glory, with respect of persons. There it is again. Mga igsoon, ayaw ba to niyang pagtuo sa atong Ginoong Jesus Kristo, ang Ginoo sa himaya, nga may pagpalabi sa mga tao. What is he saying here? Nagsulti si James dere, ang pagpalabi sa tao dili mag-uyon sa kinabuhi di ng tao nagatuo ni Jesus Kristo. Those two things don't go together. The faith of Christ means I am a Christian. Kristohanon ko tungod sa akong pagtuo. So ang pagtuo ni Jesus Kristo, what is he talking about? He's talking about pagkakristohanon. God is saying, James is saying, ang pagkakristohanon dili mag-uyon ni ini nga klase sa batasan, di inang kita magpalabi sa tao base sa ilang kahimtang. He's saying they don't go together. Dili mag-uyon. Pumunta na. Separate subject, but it'll make sense in a minute. Kinsa dere, honest man. Kinsa dere, ganahan sa balot. Tas mong kamuhan. I knew it, ang mga dautan. Gillette, you like balut, right? Yes, you do. Yes, you do, Gillette. Kinsa ganahan sa balot. Brother Julius, you don't eat balut? Yes, you do. Ipapabos mong kamot. Kinsa ganahan sa balot, pero maulaw ka, kay kabalo ka, nga sala, yun ka na. Itas mong kamot. Okay, dili. So, daghang kumuganan sa balot, di ba? Okay, nakoy laing pumunta lang. By the way, wala yun ko nagsulay sa balot because dili ko dautan sama ninyo. Alright, sige, sunod. Kinsa dere ganahan sa Filipino dessert. Halo-halo. That's it, come on. All right, put your hands down. We're going to try it again. Now, I want you to raise your left hand if you like balut. Left hand kung ganan ka sa balut. Kung ganan ka. All right, mag-try ka. All right? Imong right hand kung ganan ka sa halo-halo. Okay? All right, you ready? Next question. Put your hands down. I want you to raise both your hands if you like balut in your halo-halo. Claire, who did you marry? Ganan ba ka sa balut? Salud sa imong halo-halo. Magsagol. Balut flavored
halo-halo means mixing, di ba? Og lami ang balot, di ba? So, mas lami pa ang halo-halo kung magsago sa imong balot. O, dili? Watch now. Ang lasa sa balot, dili mag-uyon sa lasa sa halo-halo. Di ba? Okay. That's what James is saying. Ang pagtuo ni Kristo, ang Kristohanong kinabuhi, dili mag-uyon sa balot. Dili mag-uyon sa pagpalabi sa tao o sa pagkaon sa balot. Glad I'm not scared of you. Glad naglaraw, nagplano siya, mubutang og balot sa akong pagkaon. That's what James is saying here. They don't go together. Dili mag-mix. Dili halo-halo ka na. Dili wailame. Those two things should stay separate. Diba? Padayon ta. Verse number 2, mohatag siya kanato sa illustrasyon aron makasabot ta klaro kayo sa pagpalabi sa tao. When the Bible uses that term, what does it mean? Here we find it in James 2, verse 2. For if there come unto your assembly, that's your church attendance, in your church attendance, or your church congregation. For if there come unto your assembly a man with a gold ring, what does a gold ring tell you? Dato siya. Naibulawang ring, dato siya. With a gold ring and in goodly apparel, and there come in also a poor man in vile raiment. Kay kung adunay mo anha sa inyong panagtigom, so magipil sa imong pagsimba, nga uskat tao nga adunay bulawan nga singsing, nagsulob og maanindo nga biste, ug adunay mosulod usab nga uskakabos nga tao nga nagsulob og talamayon nga sapod. Maot kayo, basing hugaw, basing nagisi-gisi, daghang patches. Nakitan ba ninyo sa picture dere, duha ka tao, bisita mo sulod sa church. Ang una, mura siya businessman. Mahal kayo ang iyang pamiste. Nasa'y bulawang nga sing-sing. Hey, Rain, come on in. Speaking of, Rain, pwede ka mo gawas kay sunod ang tao nga naimaot sa nina. Sunod na. Can you feel the pastor's love? It's just overflowing. Okay. So naitaw mo sulod. Nindo ang iyang saninas. Samat ni Rainiel karon. And nasa'y bulawan nga sing-sing. Dili samat ni Rainiel karon. Basin siya nag-drive sa nindo nga pickup truck or SUV padulong sa church. Wala sila pickup truck sa Biblia. Panaglitan ra, ha? So we have, watch here, I'm gonna have two people, alright? Illustration lang. Dere ang tao, ang businessman. So kinsa ni dere? Ang businessman. Over here, mag-imagine ta sa vulcanizer. Nagdiretso siya, magikan sa work. Hugaw ang iyang kamot. Medyo itom ang iyang kamot tungod sa aso, ikan sa vulcanizing. Kanunay naggamit sa mga tires. Hugaw ang iyang saninas, hugaw man. Basi nagisit dere. Maot ang iyang pamiste. So what we're seeing here is two very different men walk in. Siya na nindot nga sakyanan. Basing siya nagsakay sa iyang tricycle na iyang mga gamit diri sa side. Murag nagdiretso siya gikan sa work. His fingernails are dirty and broken. Ang iyang saninas murag karaan gyud. Hugaw man. Kinahanglan gyud siya maligo. Now look at verse 3. And ye have respect to him that weareth, now let me explain something here, the gay clothing. Everybody look at me. Tanaw ko. Ang tinuod pasabot sa pulong gay, masadyaon, dili bayot. Ang mga bayot nagkawa sa pulong gay ug naggamit niya na para sa ilang kaugalingon. Pero ang tinuod word gay, kanamo rason ng Christmas songs, ang karaan nga Christmas song sa English, mag-story kabayin, we're gonna be gay. Wala nag-story kabayin sa pagkabayo, nag-story kabayin sa kalipay diha sa kasadya. So, that's the meaning of gay. Meaning, he translate that nga gilak-gilak.
Unsay gilak-gilak? Shimmery, so murag impressive, pasikat. It's like shiny, right? Nainumdum ko. Sa diat nami sa US for deputation, second time nami sa US. And sa Christmas time, syempre wala mi meeting, dili kami makaadto sa laing church kay Christmas time man. So nibalik mi sa balay sa akong kinikanan para sa holidays dito sa, this would have been 2016. O dito sa akong church, sa Lewis Avenue Baptist Church, they had a sweater contest. Kinsa makasuot sa pinakanindo nga Christmas sweater. Kanang contest. Now, kahit dito sa US, kinang mga sweaters sa wintertime, kay bugnaw gyud. So, dagang tao mag-sweater. So, na sila Christmas sweater contest. Naius ka tao niabot, nagbit-bit siya sa gamay nga battery, basing nagbutang siyang bulsa, og na siya'y Christmas lights, diha, nagtahi sa iyang sweater. Nailain. Nag-carry siya sa cellphone. Gibitay dire, og na siya'y video playing sa fireplace. Nagsunog dito sa iyang cellphone. Sumurag na ay fireplace dito sa iyang sweater. But anyway, that just reminded me of gilak sa saninas. And Christmas lights, good. But anyway, let's finish the verse. And ye, so naay duha ka tao. Diri naay, pagkagwapo. Here we go. And ye, wala si Beth today arong mag-gag. And kung na si Beth, and here we go. And ye have respect to him that weareth the gay clothing, and say unto him, sit thou here in a good place, and say to the poor, stand thou over there, or sit here under my footstool. You'll see it. Bisaya. O kamo adunay pagpalabi nga to kaniya nga nagasulob sa nagagilak-gilak nga sinina. O magingon nga to kaniya, maglingkod ka dinhi sa mayong dapit og magingon. Og magingon nga to sa kabos, magtindog ka dito. O maglingkod ka dinhi ubos sa akong tumbanan. Unsay tumbanan? Sabta niyo ang butangan sa imong tiil. So it's like here, AJ, you can sit under the piano bench. Mag-imagine ka na, i-visitor mo sa Lord, dire ka maglingkod dire. Mag-imagine ba ka? Si James nagingon, kana ang pasabot sa having respect of persons. Maglantaw ka sa iyong kahimtang o maayo kayo nga na kaniya, pero magbaliwala kaniya. Dito. Mas layo pa. Nalipay ko na ka diri, welcome sa among church. Hoy, magalingkod na ka diri sa front row, dili ka dito raka. That is what it means to be a respecter of persons. Pagpalabi sa tao. Si James wala nagtudlo dere. Wala siya nagingon. Ayaw pagrespeto sa dato nga tao. That's not what he's saying. He's saying, kung maayo ka nga to kaniya, kinahanglan pud ka maayo kaniya. Pagtrato kaniya sa mga ikaw magtrato kaniya. Then in verse 8 and 9, si James magpasabot sa raso nga importante gayud ni ini, sa raso nga sayop gyud ang pagpalabi sa tao. But before we read verse 8 and 9, I want to go to Mark and show you what Jesus said. Mark chapter 12 verse 29. Mark chapter 12 and verse 29. Naitaw nagdul ni Kristo ng utana, Teacher, Master, unsang pinaka-importanteng balaod sa tanan balaod sa Biblia, unsang pinakadako, pinakauna, ug kiniyang tubag ni Kristo. Mark chapter 12 verse 29. Kung nana say amen. And he answered him, and Jesus answered him, the first, ang pinakauna,
The first of all the commandments is, Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Kana nagikan sa book of Deuteronomy. And thou shalt love the Lord thy God. Love who? The Lord thy? With all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind, and with all thy strength. This is the first commandment. And the second is like, meaning priyopud. Namely this, thou shalt love thy neighbor as thyself. There is none other commandment greater than these. Bisaya, verse 30, ug ikaw mohigugma sa Ginoo nga imong Dios sa tibok nimong kasing-kasing, ug sa tibok nimong kalag, ug sa tibok nimong hunahuna, ug sa tibok nimong kusog, kini ang unang kasugoan, ug ang ikaduha sama niini, nga mao kini. Ikaw mohigugma sa imong silingan sama sa imong kaugalingon, walay laing nga kasugoan nga labaw pa kanila. So unsa ba sumalat ni Kristo, unsa ba ang pinaka-importanteng duha ka sugo sa tibok Biblia? Number 1, higugma ang Diyos. Number 2, higugma ang uban sama nga ikaw na higugma sa imong kaugalingon. Dinood ba? Sabtan. Now let's go back to James chapter 2. Aron makakat-unta sa rason nga importante kini nga subject kabahin sa pagpalabi sa tao, sa respect, being a respecter of persons. James chapter 2 and verse number 8. Nabaka mo nakatunan karon? We learned anything tonight? Okay, rata. James chapter 2 verse 8. Kung nana sa amen. If ye fulfill the royal law. What is the royal law? If ye fulfill the royal law according to the scripture, thou shalt love thy neighbor as thyself, ye do well. Kung kamo magtuman sa harianon balaod, sumala sa kasulatan, higugmaon mo ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Nagbuha kamo sa maayo. That sounds familiar. Didn't we just read that? Didn't Jesus tell us that? What number is that of all the laws? That's number what? Kanang ikaduha, kay ang una higugmaa ang ikaduha, higugmaa ang uban. So Jesus told us the second biggest law is love other people like you love yourself. And so James is talking about ayaw pagpalabi. Don't be a respecter of person. Kana dali mag-uyon ang pagto ni Kristo, dali mag-uyon sa pagpalabi sa tao. And then he comes down to verse 8 and kalit lang siya ayaw kalimti na ay importante nga balaod. Higugma ang imong silingan, meaning ang tanan. Ang laing tao sa mga naghigugma sa imong kaugalingon. Now look at verse 9. Tanawang verse 9. But, meaning kung dili ka mutuman niya ng asugo, but if ye have respect to persons, ye commit sin, and are convinced of the law as transgressors. Apan kung kamu adunay pagpalabi sa mga tao, kamu nagbuha og sala, og nahukman sa balaod ingon nga mga malapason. Respecting persons breaks the second most important commandment in the Bible because it shows you don't love your neighbor. Ang pagpalabi sa tao mo pakita nga wala ka nahigugma sa imong silingan. Siya pod nagsulod imong silingan. In the Bible, silingan does not mean ang tao sa sunod balay. It means ang tanan tao makit-an nimo diha sa uskadlaw. Read the story of the Good Samaritan. It might be, we're probably right close to it right now. In the Good Samaritan story, ang tao nangatanan ni Kristo, kinsa ba ang akong silingan? O si Kristo naging sa taas ng story, kabayan sa tao nga nakitulisan, ang tanan niyang gamit, gikawa, dahil ang tao niya but aron mutabang. And Jesus asked the question, who was neighbor to him? Do you know what he was saying? Ang tanan tao makita nimo, silang imong silingan, you need to choose to be a neighbor to them. I want to ask you a question. Who we have over here, kini ang
Kini ang. And over here is this is the what? Kung maayo ka, now don't answer this question. This is a rhetorical question. Ayaw pagtubag, paminaw. Kung maayo ka sa businessman o magbaliwala sa vulcanizer, dili mag-amba kaniya, asa nilang duha gihigugma nimo. Don't answer. Huna-huna. Kung maayo ka kaniya, pero dili kaniya, asa nilang duha gigugma nimo. Naiuban mo sulti ang dato, pero dili tinuod. Kay kung siya moabot nga gipamistihan, gisutan, dress like. Gipamistihan. Kung siya niabot sa mong church, gipamistihan sama kaniya, dili na ka maayo kaniya. Watch now. Asa nilang duha imong, kung maayo kaniya pero dili kaniya, asa imong gigugma? Wala. Wala ka na higugma kaniya. Nahigugma kung unsa mahimo niya alang kanimo. And you've broken the second commandment. Not in the 10 commandments, but the second of all the important commandments. Love God, love people. Watch now. When you have respect of persons, maayo kaniya pero dili kaniya, kana magpruweba lang nga nahigugma lang ka sa imong kaugalingon. The reason, ang rason lang nga maayo ka sa businessman, mao nga nagato ka nga basin siya makabenepisyo kanimo. O ang rason nga dili ka maayo kaniya dere, tungod wala ka nagato nga siya makabenepisyo kaniya, o kung magbaylo ang ilang kahimtang, maayo gyapon ka kaniya dere nga dato o murag dato. Am I making sense to you? If ye have respect of persons, ye commit sin. Wala kay tinuod nga gugma. Kung magpili-pili ka, maayo ko kanimo, pero di kina, tiyatara ka. Sa kamatuoran, naiusat lang nga gigugma nimo. Ako. I got me on my mind. Why is it sin? Because you're not really loving people. Nagsulay ra ka mokuha og benepisyo alang sa imong kaugalingon. So tonight I want to ask you a question. Are you listening now? We're about done. Can I ask you a question? Do you love people? Or do you love what people do for you? Nahigugma ba ka sa tao? O nahigugma lang ka kung unsay ilang mahimo alang kanimo? The Bible says in 1 Corinthians 13, ako na lang, charity suffereth long. That's gugma, Diyos nung nagugma. Ang pulong charity maong Diyos nung nagugma. Charity suffereth long and is kind. Charity envieth not. Charity vaunteth not itself, is not puffed up, doth not behave itself unseemly, seeketh not her own. It doesn't mean her like babaye. It means ang tinuod nga gugma dili mangita sa benepisyo sa iyang kaugalingon. Seeketh not her own, is not easily provoked, thinketh no evil. Ang gugma mainantuson.
Mainantoson ba ka? Or dali masuko? Now don't get mad at your pastor. I had no plans to preach this tonight. Ang gugma mainantoson ug mapuangoron. Kita nagsabot mapuangoron. Kind means butan nga to sa uban. Ang gugma wala. Ready? Ang gugma wala nagakasina. Masuko ba ka sa imong higala kung nasa'y benepisyo nga wala pa, ikaw wala? Ang gugma wala nagapanghambog sa iyang kaugalingon. Dili magpalabuanay. Tanawa nga akong sapatos. Uy, mas maya ako ah. Ma'am, kinahanglan ko sa bagong sapatos. Kaya akong classmate na bagong sapatos. Wala nagapanghambog sa iyang kaugalingon. Wala nagpagarbo. Verse 5, wala nagagawi sa iyang kaugalingon nga dili angay. And here's the key. Wala nagapangita alang sa iyang kaugalingon. And what it means is, kaugalingon nga benepisyo. Ang tinuod nga gugma, wala nagapangita, dili mo pangita, or dili magpangita, alang sa benepisyo sa iyang kaugalingon. Dili dali nga masuko, wala nagahuno-huna, og dautan. Love seeketh not her own. Can I ask you a question? Kang kinsang benepisyo imong gipangita? I can answer that question. You tell me what makes you angry, and I can tell you whose benefit you're seeking. Diya sa imong mga relasyon, kang kinsang benepisyo imong gipangita? Imo ha? Or ilahat? Naigugma ba gayud ka sa ubang tao? O naigugma lang sa ilang ipanghatag nimo? The Bible says everyone is a friend to a man that giveth gifts. Ang tanan tao higala nga to kaniya nga mohatag og mga regalo. Do you really love people? Or do you just love what people do for you? Jesus said, by this shall all men know that ye are my disciples, if ye have love one to another. Pinaagi niini ang tanang mga tao mahibalo nga kamo akong mga tinun-an. Kung kamo adunay gugma sa usa ug usa. Can I ask you a question? Can the world see Jesus in you? Ang kalibutan makakita ba ni Jesus diha kanimo? Say, well, how is that possible? He said they'll know it by your love. Charity seeketh not her own. Do you love like Jesus loves? Siya na igugma kanimo sa dihang ikaw iyang kaaway. Do you love like Jesus? Ako makasulti nimo sa rason nga kita usahay makiglalis. Nakulangan ta sa gugma ni Kristo. Kabalo ba ka sa rason nga kita maghawit sa atong kalagot? Nakulangan ta sa gugma ni Kristo. Kabalo ba ka sa rason nga kita maghuno-huna o
daotang butang kabahin sa uban Kristohanon. Magbiyay-biyay kanila diha sa atong hunahuna. Tungod kay nakulangan ta sa gugma ni Kristo. The Bible says in 1 Corinthians, we didn't read it, but it says right there, thinketh no evil. Dili maghunahuna og dautan. It's talking about kabahin sa uban. James said in James chapter 4, humble yourselves in the sight of the Lord, and He will lift you up. Next verse, speak not evil one of another, brethren. Kung mapaubsanon ta, dili ta mag-istorya og dautan kabahin sa uban. Kabalo ba ka sa rason kita mag-chismis? Nakulangan ta sa gugma. Kabalo ka sa rason kita daling masuko o musakit sa uban, pinagi sa atong pulong, and let's be honest, kitang tanan maghimot niya na usahay. Ayaw paglantaw sa uban karon kay kitang tanan maghimot niya na. Naiusa ra sa mong church, wala pa naghimot niya na. Joey, kay dili makastorya. Og si Zamira, okay na po siya. Og unsan inyo si Tristan, nalibog yun ko ganiya si Jalette naghawid ni Tristan. I said, kinsa na? She wouldn't tell me. Wala ka kabalong. No, I don't know whose baby is it. Who is it? Ang diferensya, ang kaliinan sa tinud Kristohanod o ang tanan laing tao sa kalibutan, maong gugma. Listen to me very carefully. Bisa ng daot ng tao na higugma sa mga tao nga nagpalipay kanila. Bisa ng daot ng kung nakahigala magpahimot kanimo, syempre ganahan ka niya, kanawalay test sa gugma. Oh, Pastor Mike, naigugma ko sa akong mga higala. Basta lang sila magpaimot ni mo. Pero gamay na lang. Hey, kamusta ka? Okay. Matthew 5:46, Jesus said, for if ye love them which love you, what reward have ye? Do not even the publicans the same? And if ye salute your brethren only, what do ye more than others? Do not even the publicans so? Diha sa panahon ni Jesus, sa huno-huna sa mga Hudeo, ang pinakahugaw, pinakalaway, pinakaluod nga tao sa kalibutan, mga publicans. Sila ang nagbudhi sa ilang nasod, aron mo dawa sa buhis alang sa ilang kaaway nga mga tao sa Rome. So ang Jews nagdumo sa mga Jew nga nahimong publican. Kay sila nadato pinaagi sa what's the word I'm looking for? Pinaagi sa corruption, sila nagkuha sa sobra, dayon dato na sila. They were considered the enemies of the Jews. The Jews hated them. Labaw ni bisang kinsa lain. And Jesus looked at him and he said, bisan ang pinakalaw ay nga tao dere, naigugma sa mga tao nga nagpaimot nila. Let me read him the sign. Kay kung kamo may gugma kanila nga naghigugma kaninyo, unsa nga ganti ang maangkon ninyo? Wala ba magbuha bisan ang mga maniningil o buhis sa ingon? Maayo ko nahigugma ko sa akong mga higala. Ang mga daotan pod maghimo niya na. That's what he's saying. Og kung kamo mo timbaya sa inyong mga kaigsuonan lamang, timbaya. Salute. Bisaya, but I just realized that. Salute is this. It means magambat. O kung kamo mo timbaya sa inyong mga kaigsuonan lamang, ang mga tao nga suod nimo, ang mga higala, imong parente, imong mga suod.
Unsa ba ang nabuhat ninyo nga labaw sa uban? Wala ba nagbuhat bisan ng mga mananingil o buhis sa ingon? So, hununa ka nga matarong ka kay nahigugma ka sa imong mga higala. Mao ba? That's what he's saying. Bisan ang mga daot ng tao, nining kalibutan na, maghulog sa ilang mga baso o sahay, wala siya naminaw. Tumbler na lang. Bisan ang mga daot ng tao, nining kalibutan, naigugma sa mga tao nga maayo kanila. But we're supposed to be different than the world. We know Jesus. Nailhan nato si Jesus. Kita ang mubasa sa iyang pulong. Siya naglihok sa atong kinabuhi. We're supposed to be different. So tonight I'm just asking, do you love people? Or do you just love what people do for you? Naigugma bagayod ka sa tao, o naigugma lang ka kung unsay lang gihimo alang nimo. Tapitan City, nanginahang lang gyud sa uska church, di inang mga membro naigugma gayud sa Dios o naigugma gayud sa usag-usa. Naigugma gayud sa tao. Unta nga kita mahimo niya na church. Sayo pang grammar. Saktong grammar? Do you know what soul winning is? Loving people. Do you know what the jail ministry is? Loving people. Do you know what the nursery is? Loving people. Not the kids, the people in the auditorium. Pastor Mike, patay ko nini mga bata. Ayaw na lang. Kung mapreso ka, kulang mi para sa nursery. Kung sa'y mahimo sa mga lalaki sa jail, alang ka nato, wala. They're over here. Diba? Do you know what's different about Truth Baptist Church and everybody else who goes in? We actually care about the men inside. Ang mga guards na libog gayud sa diha kami nagsulti, ganang mi magdalaw. Ganang magwalit? No, dalaw. One-on-one. They couldn't understand that. No church does that. We need people who will learn the love of Christ. Ang gugma ni Jesus. Are you listening? Jesus didn't love you because you were nice to Him. Dili ko ganahan niya. Dili siya mag-ambat nako. Have you ever realized, dugay na, wa ka nag-amba sa Ginoo? O nahigumag yapon siya ni mo? O nagpadayon nagtawag. How do you know nagpadayon siya nagtawag? Kay nakadiri ron! Let's be a people who love. Kanang ko mahimot tang mga Kristohano nga naay tinuod Diyos nung agugma nga dali mausoba depende sa buha sa uban. Mga tao, naiguma sa ilang asawa, ilang bana, bisan nun sa ilang buhaton. Naiguma sa laing mga membro, bisan na'y bad day. Mga igsoon nga maiguma sa ilang igsoon. Are the kids in my house listening? White and brown? Wala. Tonight, I just want to challenge us. Let's love like Jesus. When every head bowed, every eye closed.